Maayad ha alda mga kastorya. Karon, dalon ko kamo sa Bukidnon. Diin ang mga lokal na artist ug komunidad nagsugod na sa usa ka dako nga kampanya. Ang among tinguha ang pagpaila sa Bukidnon isip World's Soil Painting Capital. Kini usa ka kabilin nga gibase sa yuta mismo nga naghatag kinabuhi sa arts nga gipasigarbo karon. Ubani ko ninyo ani nga kalihukan ug tun-an kung unsa ka espesyal kini nga activity. Good tay. Ay, mga tanan ni unsa niya to activity karon ug unsa pud ang purpose ani tay? Bali, may muntag sa mga viewers. Kining atong activity karon is it's about the workshop sa soil painting. Nga usa ni sa atong step actually para sa pagbid nato to make Bukidnon as a soil painting capital of the world. Pinaagi sa soil painting, dili lamang nato gipasigarbo ang arts, apan usab ang kalibutanong importansya sa atong yuta. Na muna tong first step, no? Karon nata sa workshops and documentations kay next year muna pinakadako nato nga program nga atong pakita nga ang Bukidnon na sada kay mga colors ang yuta, no? Anya atong pakita nga daghan ang mga soil painters sa Bukidnon. Si Dato sa Lakop Prodilio Waway Saway ug ang daghan pang mga artist nanguna kini sa kalihukan aron ipakita ang laing-laing mga colors sa yuta gikan sa laing-laing lugar. Dili ni siya ordinaryo nga soil painting. Tungod kay ang pinakalalom niya is matagan og kahimatmon ang mga tao unsa kabililhon ang yuta sa kinabuhi sa tao. Ang soil painting usa ka paagi sa pagpakita sa kulturang Bukidnon nga nag-unong sa kalisod, kinaiyahan ug kabilin sa atong mga lumad. Mukusog ko dayon ang art sa Bukidnon, siyempre, tapos kung kusog ng art, mukusog ang tourism. Pag mukusog ang tourism, mabuhi ang Bukidnon. Madala niya ang malayag bingka, malayag puto, tanan. Business sector nato, madala na sila, tanan. Madala na siya. Ang pinaka-nato is, mura siya og kanang flag bearer sa Bukidnon. Na is something sa Bukidnon nga tumukalimutan mo lang. We bid for next year to make Bukidnon a soil painting capital of the world. Ang kampanya aron mahimong World's Soil Painting Capital nagsugod na ug adunay dako nga tinguha nga maapil sa Guinness World Records. Pinaagi sa pag-ilani ini, ang Bukidnon dili lamang mahimong ilado sa arts, kundili sa dako ug hapsay nga pag-amuma sa atong yuta. Suportahi ang atong mga local artists ug bantayi ang yuta nga gigikanan sa kinabuhi ug arts. Hangtod sa sunod higayon. Salamat tungkay sa pag-uban sa Carlitz Stories.